Atong i-steer up ang ikaduhang semana sa Setyembre nga puno sa beautiful sparks. Ang unang spark mao ang General Assembly sa Kids Ministry last September 7, diin na-refresh ang mga volunteers and teachers ug mas fired up pagyud sila to win every child for Christ. Ug ikaw nga naminaw karon, pwede kayo kang mahimong kabahin sa pag-reach out sa next generation aron bag-ohon ng atong katilingban. Be one of us! Sign up lang sa Get Connected booth. Ang music auditions bag-o lang yun ni tapos ug mapasalamaton kaayo ni sa tanan nga ni audition. Sa mga wala naka-audition, ayaw kabala ka. Ang music auditions pagahimuon quarterly. So i-brush up na ang imong musical skills ug pag-andam. Mga young people, atong i-flare up ang atong mga kasing-kasing to the one who deserves it all sa youth service karong Friday. Dungan natong sugato ng atong new series, 5. Yes, 5. See you this Friday at 7 p.m. Nagpanikad na ba ka to make disciples? Nagkayo na ba imong mga kaunuran? Then, Making Disciples 1.0 is for you. Para ni sa tanan nga humana og Victory Weekend. Register na ug magkita-kita ta karong September 28 ug October 5, 2 to 5 p.m. Ug finally, dungan natong pahayagon ng atong mga kinabuhi. Sign up na sa Get Connected booth ug atong i-share ang atong mga kinabuhi sa matag usa. Usag yun kini ka sparkling September samtang nagpadayon ta to honor God and make disciples. My faith is like wings made of wax.